O Maria, Reyna sa Pilipinas. Ay, good morning, people! Panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa man luluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, ug paminawa kining among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, panlimbasog ug pagpangali yupo, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa man luluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, ug paminawa kining among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, panlimbasog ug pagpangaliw po, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa man luluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa man luluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Good morning, everybody! Happy Thursday, everyone! God bless everyone! Unta maayo ang atong panginabuhi karong adlaw, na ata kanunay sa kabisay panglawas, og ang Ginoo kanunay nagauban kanato sa tanan natong pagpanaysikay ni ining kalibutan. Good morning and happy Thursday!